Lalaki sa Amerika 24 oras nga may dagan nakakuha og Guinness World Record. Wow! Yawan oy. Atong saron mga katropa ang maong detalye sa report sa tuang LRG correspondent. Ang pinakabagtik, pinakagwapo, apan pinakakaraan, Bangas ka. Lolo Amado. Salamat kayo sa gabi nga pag-welcome sa kong buntag karon katropang Giselle. Mga katropa, usa ka veterano sa militar sa US. Ang opisyal nga nagkakuha karon og bagong Guinness World Record. Human nagdagan sulod sa 24 oras samtang nagbitbit og 18 ka kilo nga pakite. Malampusong nidagan si Mark Jones sa kinitbuk ang gilayon nga 142.7 kilometros sa Belvidere, Illinois. Nakuha niya ang tulo ka mga greatest distance. Run carrying sa 40 pack in 24 hours. Mail nga milabaw sa miaging record nga 79.16 milya nga gitakda sa tuig 2022. Si Jones mihibo sa world records nga pagsulay niya adtong Nobyembre 7 aron makatigom og pondo o kahibalo para sa Oscar Mike Foundation, usa ka non-profit nga grupo sa mga veterano nga may diferensya pinagi sa adaptive sports. Bisan pa sa grabing kakapoy, ulan o katugnaw. Si Jones nagpadayag sa pagdagan libot sa truck uban ang suporta sa iyahang pamilya o mga higala. Dikaon lang siya gramen energy gels og bikon panahon sa mubong paghulay aron mamitinarang iyahang kusog. Sigon kang Guinness adjudicator o adjudicator Chloe McCartney. Ang kadaogan ni Jones dili lang tungod sa pisikal nga kusog kundi sa iyang mental fortitude. Huwag mo kaltong atong balitang LRG kung lahira Jod. Ako si Lolo Amado. Dili gwapo, dili macho, pero delikado sa mga chicks. Bye-bye!